Mga pasahero nga mamauli sa tagsa-tagsa nila ka mga probinsya nunot sa pagtimaan sa Semana Santa, midagsa na sa bus terminal, pier ug ingon man sa airport. PRO7 Chief Superintendent Manuel Garlan og iya mga sakop nangunay pagpaniguro sa kaluwasan sa mga pasahero karong Semana Santa. Si Chona Carrion sa report. Unang gisusi sa kapulisan ang Cebu South Bus Terminal. Nag-apod-apod sila og mga paypay ngadto sa mga pasahero nga dunay naong sa mga wanted persons. Adunay police hotlines aron daling matawagan kung adunay namayungan sa gipangita sa balaod. Og mga leaflets di nasuwat ang mga angayang buhaton pagpakigbatok sa kriminalidad. Kaganihang buntag, nag-abot-abot na ang mga pasahero sa South Bus Terminal aron sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya ipahigayon ang Semana Santa uban sa ilang mga pamilya. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa maong terminal. Adunay gimontar nga help desk ug dunay medical team nga gidestino aron maka-assister sa mga pasahero. Our presence ng mga policemen natin hopefully will deter criminals and possible saboteurs. So we join our region, the Central Visayas, the whole of Cebu and the whole country in commemorating the Semana Santa. Sunod nga gi-inspeksyon sa kapulisan ang pantalan sa dakbayan. Ubay-ubay na usab ang mga pasahero nga midagsa. Mas gipahugtan ang seguridad sa pantalan din higpit nga gidili ang mga bladed weapons, armas o mga kontrabando. Kung magsasama-sama tayong lahat na magiging alert and vigilant at ipagbigay alam kahit kaninong otoridad kung meron silang na-observe na suspicious persons, suspicious packages. So maybe we can immediately react. Bawal ang mga deadly weapons, pointed objects o kanang mga hazardous materials o uban na niya mga kontrabando. Drugs. Chona Carrion, Balitang Bisdak.